Isip selebrasyon sa bulan sa gugma karong Pebrero ang buhatan sa commercial elections kon Comelec. Sa lungsod sa Carmen at sa amihanang Sugbo kay naglusad sa ilang espesyal nga Valentine-themed of water registration initiative. Aron makadani sa mga lungsuranon nga magparehistro para sa umaabot nga piniliay. Ang registration area sa Comelec Carmen kay gilisenyuhan sa mga maninot nga mga dekorasyon sama sa mga bulak, token o heart and shape cut-out aron maghatag og lingaw sa mga magparehistro sa umaabot nga Nobyembre 2 nga 2026 barangay ang Sangguniang Kabataan Elections. Gipangulungan ang maong inisyatiba ni Election Office Omar Sharif Mawaninta nga sa eksklusibong pakikinabi dinhi sa Bombo Radio Cebu News Team. Katuyuan sa maong kalingawan kay ang pagdani sa mga lungsuranon ilabi na sa mga kabatan-unan nga magparehistro aron na makabotar sila sa umaabot nga piniliay. Sa buwan sa Pebrero, siyempre, ibaw man nga Valentine's Day o love month na siya, ang Comelec ng Cebu, naghatag Pakulo, no? Kung gitawag nato ang panghatag og mga buwak o special treat sa atong magparehistro karong buwana. So in fact, amo nagipo sa atong official website, sa atong transaction page, sa akong kaugalingon pod na Facebook account, kining atong activity na itagayon karong buwana. Ato nagibuhat KaBombo June aron atong ma-encourage, no? At the same time ma-engage ang atong mga qualified applicants na wala pa sa Comelec office o sa ato ang satellite registration venues na magparehistro na in time for the coming November 2, 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Ang pamahayag ni Omar Sharif ang mamalinta ang Election Officer Comelec sa Carmen, Cebu. Kasamtangang nagparayon ang voters registration sa tibuok nasod, isip pagpangandam sa piniliay ining umaabot nga Nobyembre 2. Bulsag iawag sa official ang tanan nga mga kwalipikadong individual sa pagbisita sa ilang pinakadol nga Comelec office o paglantaw sa ilang scheduled nga satellite registration nga mga venue alang sa ilang pagparehistro.